Hanggang sa natin sa 17 Namaan sila pinaka sa kamaturan, ang inyong pangulong maong ang kamaturan. Tumuli ang pagtanin mo ang tuwa, pagbutingkad sa kantuwa sa kamaturan, pagbutingkad sa kamaturan, tumunod sa totoo sa balahang sa sumatan, o karoon ang nilang inyong tigtumala, Evangelist Brother Julie Knight. Lego mayon mga Diyos at nagkaroon sa kauntuhon, kabuntagon kagabion, sa magatabang kanamo tayo kaligkaalam sa pagsabot ng mga balang kasulatan. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyo, mayong udto, mayong gabi, depende sa hintungdan, mga pinangga. O ganintak na karon pasalamat nga atong matunaan higala ang mahitungod niining pagkatinugyanan sa lawas. Kaya usahay mga higala, wala tay maayong pag-atiman sa atong panglawas. Tira pasagad ta bisag kung sige kaon nato mga kapaglaom, mo'y hinungdan mga higala nga nangasakit kita, no? Ang Biblia daghang gisulti may tungod sa pagbaton sa maayong panglawas. Usay ang tao magaingon nga ang pag-amping sa lawas iya kana. Walay katungod ang uban sa pagsulti kaniya kung unsay ang buhaton alang sa paggalam sa iyang lawas. Kini nga katarungan sayop sa duha ka bahin. Nang katarungan. Una, ang Diyos nagbuhat sa tao sumala sa iyang dagway. Basa ang Genesis 1:26-27. Ang ikaduha, ingon nga tinugyanan sa atong lawas, himayaon ta ang Diyos. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo o kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyong kauglingon kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Unang Korinto sayang kapitulo 6:19-20. Pangutana, unsay gihandom sa Dios alang sa iyang anak? Ato pa sa ikatulong Juan 2, inigugma gipanghinaot ko nga magmauswagon ka unta ikaw sa tanang butang og magamaayo kas panglawas maingon sa nasayran ko nga magmauswagon ang imong kalag. Mga kapaglaom, number 1 nga ang kalipay diay sa mga apostol o sa Ginoo mao ang pagkamaayo sa ato nga panglawas. Ang Dios higala kapaglaom nagsaad sa iyang katawhan nga pagakuhaon ko ang sakit gikan sa taliwala mo, Exodo 23:25. Ang Dios nagasaad nga dili niya tugutan ang sakit, magdaot sa iyang katawhan kung sila magtuman sa tanan niya mga sugo. Mabasa sa Exodo 15:26. But pasabot kung magtuman tag sugo, dili ta masakit sama sa sakit sa uban nga grabe nga kasakit kapag laom, cancer o kining diabetes ug uban pa. Number 2, unsang paagi nga kita magahimaya sa Dios? Busa matud pa sa 1 Korinto 10:31, busa kon magakaon kamo ug magainom ug magabuhat sa bisan unsa buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Unsa ni buhaton kapag laom aron mahimaya nato ang Dios? Ato ding buhaton kanang mga pagkaon nga mahimaya ang Dios. Aduna kitay self discipline o lifestyle ato nga mga maayo nga mga buhat pinagis pagkaon. Number 3, unsa ka seryoso ang pagpasagad sa hustong paggalam sa lawas? Sa Juan 5 kapag laom, mao nga ang sugilanon sa usa ka bakul didto sa kaliguan sa Betsaida o sa Betsaida. Sulod sa 38 ka mga tuig siya usa ka bakul. Ang pagpasagad sa iyang panglawas usa ka sala alang kang Hesus. Juan 5:14. Ang pagsupak sa balaod sa panglawas o sa moral nga sugo mo'y usa ka sala batok sa magbubuhat, mga kapaglaom, no? Mao nay usa diha higala. Number 4, usaon nato paghatag ang atong lawas ngadto sa Dios? Roma 12:1. Busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong lawas ingon nga halad nga buhi. Unsa kuno? Halad nga buhi.
balaan o ginangpunon sa Dios. Ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Importante gyud mga kapaglaom ang pagsimba diya sa Ginoo, no? Magsimba kita diya sa Ginoo, mag-alagad kita diya sa Ginoo, kay dako kaayo og advantage kung ikaw naa sa Ginoo. Ikalimang pangutana, unsa ang haunang pagkaon nga gihatag alang sa tao? Genesis 1:21, miingon ang Dios, tanawa gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og binhi nga naa sa ibabaw sa naong sa tibok nga yuta. Og sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. Genesis 1:29. Mao kana mga kapaglaom ang giingos Biblia nga original nga mga pagkaon, mga utanon, mga prutas. Oh, taas ang kinabuhi sa tao, ang kinabuhi sa pinakataas nga edad nga nagakaon pa sila og mga utanon, mga kapaglaom, mao si Methuselah. Ni edad siya og 969 years. No, 969. Grabe kataas. Unom nga pangutana, ngano nga gibutangan og pagdili sa pagkaon siyang sa iyang mga katawan o sa mga tao? Deuteronomy 14:2-3. Kay ikaw mang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova, nga imong Dios og si Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga naa ibabaw sa naong sa yuta. Dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dalumtanan. Ngano nga gitagaan ta nga gidid-an tas mga mahugaw? Kay matud pa kamo usa ka katawhang pinili balaan. Nagpasabot kung wala kay gidili, di ka mo sugot sa mga balaod sa Ginoo may tungod sa panglawas. Dili ka katawhan sa Ginoo kapag laom, no? Muna katawhan yun sa Ginoo. Ikapitong pangutana, unsang mananapa ang gisulti sa Dios nga dili pakaon? Og ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magapangusap sa kinaon. Mahugaw kini alang kaninyo sa unod niini, dili na kamo magkaon. Magakaon dili usab kamo magahikap sa ilang mga lawas nga patay. Deuteronomio 14:8. Unsa man, ang baboy kay pikas ang kuko apan dili magpangusap, unsa? Mahugaw kini alang kaninyo. Adunay duha ka kapitulo kapaglaom sa Levitico 11 ug Deuteronomio 14 nga naghatag og usa ka listahan sa mga hinlo og sa mga mahugaw nga mga mananap. Ato na mabasa sa Marcos 15:1-13, di nagapakita ni Hesus nga wala mag-isip sa baboy nga angay kaunon pinasikad sa pagtigom sa mga salin tapos niya mapakaon ang 5,000. Marcos 6:38-44. Og sa gipakaon niya ang 4,000, Marcos 8:5-9, kun ang panon sa mga baboy nga 2,000 makaon pa dili unta niya itugot niya kini mga matay. Tama. Kung gitugot pa to, mo ti kuhaan yung baboy dito. Muhingos gini kuhaan yung baboy kay itong ihawon. Wala. Unya kung ipakaon to dili siya mutugot nga mga hulog pangpang. Wa gito ipakaon mga igsoon. Ikawalo, unsa may kahulugan sa habol nga gitunton diin didto ang tanang klases mananap sa pananaw ni Pablo. Unsa man? Ato pa sa buhat 10:28-34-35 11:18, og simingon kanila kamo na sayod na nga mo'y supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong sa pagpamisita sa usa ka taong dumuluong. Apan gipabalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tawo nga akong pag-ingnon nga dili binalaan og mahugaw. Unya si Pedro sa pagbuhat sa iyang mga pagbungat sa iyang bamingon sa pagkatinod na ilako nga ang Dios wala diay ing pinalabi sa mga tao. Inanuwa sa matag usa ka nasod iyang paghimutan ang bisan kinsa nga magakahadlok kaniya og magabuhat sa matarong. Og sa ilang pagkanuog ini sila mihilom ug ang Dios ilang gidalay nga nagingon nan sa ato pa sa mga hentil gitugot usab diay sa Dios ang paginulsol ngadto sa kinabuhi. Ang Dios kapag laom wala magpakita kang Pedro nga ang tanang klases mananap nga naglakaw nagkamang makaon. Apan mao nga pagpakita nga ang hintil dili ilhon nga mahugaw, dili angay nga makadawat sa maayong balita. Sumala sa unahuna sa mga Hudiyo. Ang unahuna sa mga Hudiyo kapag laom nga ang hintil way labot sa iyang kasuguan. Kay lagi para raman kanila. Apan matud pa ni Pedro nga alang ginis tanan, no? Tanan kanasuran pwede na mga kaigsunan. Ikasiyam nga pangutana.
unsay mapaabot alang ni adtong mupadayon pagkaon sunod sa baboy hangtod sa pagbalik ni Jesus. Muna pangutana nga masakitan mga kapaglaom apan ato nang gyapon ni bungat kay di man muna mo pugnan naong baboy, no? Kaon nang gyapon sa kunsa diha. Okay. Ato mabasa sa Isaiah 66:15-17. Kaya niya karon si Yuba mo ani uban ang kalayo ug ang iyang mga karo masama sa limpulos aron sa pagpamtang siyang kasuko uban ang kabangis ug siyang pagbadlong uban sa mga sigas kalayo. Kay pinagis kalayo si Yuba mo pahamtang sa hukom ug pinagis siyang espada ibabaw sa tanang hunod ug ang mga pinatay ni Yuba daghan kadtong nagbalaan silang kuglingon ug nagaputli silang kuglingon aron sa pag-adtos sa mga tanaman sa luyo sa usa dias taliwala nagakaon og unod sa baboy durumtanan. Ug ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan. Nag-ingon si Jehovah. Si Jehovah gyud nag-address nga masunog gyud ang nagkaon mga igala, pero kaon lang gyapon mo. Kay pangutan na kinsa mo ko sunugon mga kapaglaom kun mo apil supak. Kanang mga paghukom nga gisulti sa Dios nga moabot sa iyang mga makasasalang katawhan sa karaan. Sa tataw mga kapaglaom nagapahayag kung unsa ang iyang paghukom alang sa samang mga sala sa katapusang adlaw diya sa Ginoo. Ika napulo nga pangutana. Unsa may pahimangno sa Dios alang sa paggamit sa ilimnong makahubog? No, magyapon makadaot niya pos panglawas. Patod pa sa Proverbio 23:31-32, dili ka magtan-aw sa bino kon kini magapula, kon kini magakidlap sulod sa kupa. Sa diya nga kini magaagay nga mahapsay kaysa katapusan kini magapamaak sa masbitin. Muikos sama sa udo-udo. Mo na mga makapatay gyud mga higala. Ang pag-inom-inom mga kaigsunan makapatay gyud. Nakabantay mo ni Christine Nasira. Ang nakapatay niya ato ang inom mga higala. Ngano man grabe na suka niya. No dili na kaya siyang lawas hantod nga dehydrated na siya. Wala na siyang tubig mga kaigsunan. Makapatay. Daw sama kang napaakan og uddo-uddo. Napaakan kag bitin nga makapatay sama ra ana mga kapaglaom ang mga ilimnon. Katapusang pangutana, magagamit ba da tabako ang usa ka Kristohanon? Unang Korinto 10:31 ug Roma 12:1. Matod pa busa kun magakaon kamo magainom magabuhat sa bisan unsa buhata ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Dili mahimaya ang Dios sigala kay kun pasusuhan mo makadaot sa lawas suko siya. Ang kinsay magalaglag sa lawas pagalaglagon sa diya. Roma 12:1 nga kinahanglan atong ihalad ang atong buhi. Maayong lawas, buhi, ihalad nato dito sa Dios. Dili ang masakiton mga higala. Tungod kay ang Dios kapag laom naghimo, no? Naghimo sa tao. Excuse me. Siya nasayod kung unsa ang maayo alang kaniya. Gihatagan niya pagtugot niya siya magakaon sa usa ka karnero baka o bisan unsang mananapa nga pikas og kuko nga nagakausap sa kinaon. Ang himbis og kapay ipakaon apan ang catfish, alimango, kinhason, mga hipon o pasayan dili ipakaon walay kinatibuk-an nga balaod nga gihatag alang sa mga mahugaw ug mga mahinlo nga mga langgam. Sa Levitico 11 kahuaan ka mga langgam gisgutan nga dili pagkaon sa mga langgam nga gisulti nga mahinlo mao pati heban buntog manok pabo uban pa. Suma sa Levitico 11 Deuteronomio 14 si Daniel naghatag kanatog maayong panag-ingnan alang sa pagkaon sa pag-inom apan gituyo ni Daniel sa iyang singkasing nga dili gayud paghugaw sa iyang kaugalingon sa mga lamiang kalan-on sa hari bisan sa pino nga iyang binainom. Daniel 1:8. Mga kabaglaom nga nila. Wala tabot kung unsay pasulod sa tong lawas. Apan ang Biblia nagsulti nga unsay ipasulod sa tong lawas. Usay gud kung makahimo na ganit ang maingon ani nga mga pulo. Mangyam-id din ang mga tao nga unta Ginoo may nagsulti niya na. Matud pa niya dili ko kamo tagaag mga sakit sa panahon nga kumutuman kamo sa mga sugo. Apan mga kapaglaom mo ang tao dili gid magtuman walay sapayan. At least ang katungdanan sa tao mga igala mao lamang ang paghatag og pahimangno mao ra nang amo wala nay lain mga kapaglaom. Thank you very much. So di lang nato tason mga kapaglaom mga ato nga
gisgutan para nga makuha gyud detalye sa sunod na sad sa ato nga sibya ato na sab ni nga atun-an pagpadayon mga higala. O patamuhuman mga kaigsunan, no? Thank you very much sa inyong pagtan-aw kanato. Mga higala, before ta mo tapos mag-ampo sa ta. Dalaygon nga Dios, salamat Ginoo. Salamat sa panahon imong gihatag kanamo. Panalangin ni ang tanan nagtan-aw, naminaw. Salamat sa imong pagkiusa kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Kay igsoon, wala na kitay panahon. Salamat sa iyong pagpakiguban. Ako magingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. So, maayong nga buntag udto maayong gabi kanatong tanan. Inulawagi ang tinulong pag-ubintay sa kamatuoran hangtod sa sunod na Ginoo. Daghang salamat sa inyong pag-unaw.